5 days na wala nagpakita si James gikan nagpropose sa ako. Unta lang magets niya ang akong point nga dili pwede nga magbinyo ko og dali-dali bisig malusyang ko. Mawala ang akong ka-fresh. Pwede raman guro magtilaw-tilaw, magbinigwasay bisig walay kasal, diba? Na-remember pa na ko ang panahon katong sweet kay ming duha nga magbike-bike mi tapos moangkos ko sa iyang likod. Tapos go ko rin mag-iro, ginaprotektahan jud ko niya, ginapasakay ko niya sa iyang abaga. Pero wala tay mahimo, diri siguro taman. Karon pahinuon nga okay na mi sa iro. Dili na mi gukuron, dili na ko gukuron. Karon paron nga nawala na siya. Unta nakasabot ka James sa akong point nga dili ko pwede makasal og dali-dali. Kaya daghan pag nagulat sa ako ang mga hitsuraan dili lang ikaw. Hello, John? Ay, James? Oh, James. 5 days lagi ka mong nagpakita. Wala nagparamdam. Noon sa date ka. Nagpasabot lang man ko sa imuha, di ba na pwede rata magbinigwasay, pwede rata magtirahan na nga walay kasal. Anong magkasal jud ang diretsyon? Anong dali-dalion jud ko nimo? I-obliga jud ko nimo sa inana nga di pa mo ko ready. Dapat wala ka nagluod-luod, James. Nagpahuwas ka? Nagpahuwas ka? Anong nagpahuwas mo? Nagpahuwas mo kasi mong gibati. Pwede rin mo na ipahuwas ako ah. Ipahuwas unta nimo na sa ako ah, kay para mawala nimo ano. Nagsabot naman tadaan, di ba? I'm not ready for that kind of situation. Ano yung ipugson jud ko nimo kasal-kasal? Kailangan jud ay kasal. Kabalo ko nga gusto ko nimo pakaslan. Pero ako dili pa man jud ko ready. Sige butang na to ha. Kung isugot ko nga pakaslan ko nimo. Kasal ta. So siyempre paspasan ko ana medyo ko mahimo anak kay paspasan naman jud ko mugtira. Binigwasa siguro anak buntag gabi eh. Napay udto siguro, di ba? So that's the reason why wala ko nisugot kay bisig adlaw-adlawon ko nimo. Mura kong nakautang og arawan. Arawan ang ano binigwasay. Mao na kong point nya pag adlaw-adlaw ang binigwasay ang akong itsura nga unsa na lang. Akong maintenance ani nga mga pangpa-fresh mawala tungod sa inana. Mao lagi jud akong gikahadlokan, di ba? May man ning inani ta maguyab lang ta kay at least scheduling la ang binigwasay, dili ka nang permi-permi. Unta masabtan nimo. Ya karon nagparamdam na ka after 5 days. Kung kano sa na mahuway na akong bilahan. Karon ano ka? Kapila natin kag-istoryahan ana, I'm not ready sa mga minyo-minyo. Kay di ko gusto maka ano sayo kay ko makaanak, di ko gusto bisig di na ko makaya ang responsibilidad. O sige. O sige, pasayloon ti ka. Basta mo adto ka diri ugma, magpakita ka sa kuha. Syempre mag 6 days na ugma. Hapit na ba yung schedule sa binigwasay? Nasa imo ah. Ako kung di ka magpakita, ikaw nasa imo, ikaw ray bahala guri. Di man pud ko mahadlok. Ready man ko sa mga mahitabo. Saon na lang ning mga basta magpakita ka ugma ha. Eh kung di ka magpakita James, goodbye bunot. Goodbye bunot ka. Bahala jud ka. Ingnan ti ka dan, bye, goodbye. Sige na, tawag lang balik ugma. Mahulog ra man gyapon din. Wag gyapon ka kaantos. Tagda palagi kumingawon na ka sa kong bangag. Shut